dalipay ng pasalamat ng iyong puno. Hallelujah, Jesus. Ginoo, salamat sa mga kinabuhi na niya. Pero ng Diyos, nasa ayon ikaw, Ginoo nga, sila andam yun ng atuban diya kanimo magpasalamat diya kanimo. Hallelujah. Ginoo, alamay mga pipila na nagpadayag ng pa-dungog sa ilahang mga pagpasalamat sa mga kaigsuunan. Ginoo, dawatay ng mga pagpasalamat. Bisan man ang mga kaigsuunan na wala ka tindog, Ginoo, apan nakita ka sa ilang kasing-kasing, Ginoo, nga doon. Dako kalipay upuno sa pagpasalamat diya kanimo, O Diyos, ang ilang kinabuhi, ilang ihalat yun diya kanimo, O Diyos, sa anlaw karoon na magasimba sila kanimo. Kinigtanan nga ang mga pagpasalamat, pagsimba kanimo, O Diyos, dawata kini, O Diyos, nga humot nga halat sama sa insinso. In Jesus' name, Amen. Amen. Hallelujah. Dalay ko na Diyos. Malingkod ang tanan. O katong ihatag ang maong oras sa maong scripture reading. Naman tayo mga Biblia, no? Atong sundan ang maong pagbasa sa scripture reading. Huwag na tayo nga cellphone, nga na Bible, o sa cellphone lang tayo, eh? So, mga, manggong kang sa kanalo, sigurang na ako ang tarang palito sa pagpanindog. Ama namin sa langit, salamat kay Ginoo sa panahon na imo na usab ug gihatag sa matapos sa kanamo. Salamat kay Ginoo nga ni kami karon sa balay alampuanan, magadugang kami pagdai ug pagsimba sa iyong banal nga pangalan. Amahan, pangayoon na ko Ginoo, nakabangan ug kami nga masabtan nako ang mga mensahe nga among gilatubang karon. Pangayoon na mo Ama nga ang banal Espiritu Santo magkauban ka namo, magkatabang ka namo, pagpasabot sa mensahe nga among pagabasahon. Kinigtanan ang mga pangayo sa ngalan ni Jesus Christ nga among bugtong pangluluwas. Amen. Dinhi ta sa Levitico chapter 22 verse 1 hangtod sa 33. Ang Ginoo miingon kay Moises, sulti si Aaron ug ang iyang mga anak nga mag-amping sila sa pagduol sa mga halad nga balaan nga gihalad sa mga Israelita kanako aron dili nila kapasipad-an ang balaan kumanan. Ako mao ang Ginoo. Ingna sila, mabisan kinsa sa inyong mga kaliwat nga muduol sa mga balaang buta nga gihalad sa mga Israelita kanako samtang siya hugaw pa, inilan siya gikan sa akong atubangan. Ako mao ang Ginoo. Walay kaliwat ni Aaron nga gisanla may sakit sa lawas nga nag-agos nga tubutan sa pagkaon sa mga halad nga balaan. Makakaon lamang siya diini kon mahinlok na siya. Bisan kinsang parea mahugaw kon makahitap siya bisan kinsang mahugaw pinaagi sa paghitap kung pinatay o kung giagasan siya sa iyang binhi o makahikap sa bisan unsang nagkamang sa yuka na maoy makapahugaw kaniya o makahikap kung tawag na nahugaw sa bisan unsang matang sa kahugaw. Ang makahikap sa bisan hain niini mahugaw hangtod sa hapon kung dili siya makakaon sa mga halad na balaan, gawas kung siya ang maligo. Verse 7, inig sanop kayo sa adlaw, mahinlo na siya, kung makakaon na siya sa mga halad na balaan, kay mauman kini ang iyang pagkaon. Dini siya ang mukaon, kung bisan unsa, nga namatay nga wala hinabti, o gipatay ba hino
ako mao ang Ginoo. Verse 9. Tumanon gayud nila ang akong sugo, aron dili sila makasara o makamatay tungod sa pagsupak nila niini. Ako mao ang Ginoo nga nagbalaan kanila. Dili makakaon sa hatag na balaan ang dili sakop sa panimalay sa pare. Dili usab makakaon niini ang bisita sa pare o ang iyang sinuhulang sulubuon. Apan makakaon sa iyang pagkaon ang ulipon na iyang pinalit ingon man kagpot ng tao sa iyang panimalay. Verse 12. Dili makakaon sa mga halad na balaan ang anak na babae sa pare na nabinyog dili pare. Apan kung magyuda na siya o magkabulag mahinoon siya o ang iyang bana o wala siya anak o niya motipot siya pagpuyo sa iyang amahan, makakaon siya sa pagkaon sa iyang amahan. Apan dili mahimo na mukaon ni ini ang dili sakop sa panimalay sa pare. Verse 14. Kung may tao nga makakaon sa mga pagkaon kahinalan, apan wala siya masayon, kabalaan di ay kagpo. Ulian niya ang pare sa iyang nakaon, o pakapina niya upusa sa lima kabahin sa bili ni ini. Hinahanglan, dili pa si Panang sa mga pare ang mga balaang butang naghihala sa mga Israelita kadto sa Ginoo aron dili sila makasala o masilutan tungod sa ilang pagkaon sa mga butang na hinalan. Ako ba ang Ginoo na nagbalaan kanila? Verse 17. Ang Ginoo miingon na usab kang Moises, suti sila Aaron ang iyang mga anak, kung man ang tanang mga Israelita, kapon ang pusaka ng Israelita, o langyaw, ang nagpuyo sa Israel, paghalad o halad na sukubog, nagto sa Ginoo, aging pagpuman sa usaka panahan, o kinabubot ko na halad ba ito, kinahanglan, na ihanan niya ang pusaka ng baka, o karnero, o kandi kawalay tansa, aron madawat ang iyang anak. Ayaw ka mo paghalan, o may tansa. Ayaw ipahalad ganto sa Ginoo ang hayop nga ang itlog
pangyaw, giisip nga may tatsa ang maong mga mananap kung dili dawato. Verse 26, ang Ginoo miingon na usab kang Moises, human ihanap ang usab ka laking baka, karnero o kanding balinoon, magpabiling kini sa iyang inahan, sulod sa pito ka andaw, sulod sa ikawalo nga andaw, madawat na kini, ingon nga halan, nga sulugon, alang sa Ginoo. Verse 28, ayaw bunga na pag-ihaw ang inahang baka o inahang karnero o ang natini ini sulod sa usak ka adlaw lamang. Kung maghalad ka ug halad sa pasalamat ngadto sa Ginoo, ihalad kini sa paagi nga kahimutan ka tungod sa maong halad. Verse 30,